Hapit na mabali. Ano mananaw na. Tabunin ng basay nagluto ba ng gitar kay bugsa ah. Ingane may basta mo magkaon, dipihan dot. Ipakaon ng motor meron nagre pre. Alir na luto. Alir na luto. Ano ko kung pilig gusto yan sinumba? So Domingo man ron. Simba sa taon na din human. Adto taw merkado Corelia kay tabo man og Domingo sa Corelia. Palita o mga sudan pagkaon kay magbudol mi sa muang kamalig unsang udto ni gumano simba. So may muang paliton sa merkado be. Isuda ray mo paliton? Ice cream pod. May ice cream sa merkado. Sasawang lang tablet ice cream. Okay. Darang uman og misa ha, magsimba ha. Bilay, ngoste. 220 kene. 200 kanina. 200 yun? 230 rin kuan tamaro. Pila po na kinason? 80 kilo kanin gusto. 80 mo. Dapat. Kani usay daan eh. Linaw. Usay pila kilo? 20. Kaneng bilong-bilong usay na? 170. Pila kilo tulingan? 240. Tunga ra rin tulingan. Pila kilo na boss? 330. Ano daw? 330 kilo baboy. Ilan eh? 35 ito. 35 each. Ang putos, tulo ka buksod. 30. Kana tulo 100. Tulo 100. Say tulo 100. Tulo ka, kani 100 eh? Kana. Dili ba kana? Tulo ka putos. Pila kilo? 40 ma. Pilang kilo ka na usana? 106. 106. Pila kilo mangga? 120. 120. Kaning buongon? 90. Seedless na tabaw. Kalitag bugas. Pilang kilo? 5. Lima ra. Kasam kay preto tay bugas si mara. Ito na doon sa gabaw ay kamalig rin mo ni sit up ang budol nga kaon. So sa jud kay undang agawan anin to lutoon tanan si babaw pero uwan man ito na raman sa sudbay sa ubos. Ano yung kamalig ning ilawom kakahuyan narani sa babaw sa among bay. Asa man di bay? Bingka. Kining dahon dito po nagihawom sa among dapog. Bitag di mo hangin ron balag muuwan. Kay hanginon ambi jamo pot. Daw payagdan na napre. Itikan ka ba? Dawaton na nako. Ay butang sa og. Ipon. Og baboy. Kok, daw ba natulog ka? Asa man na? Namunaw ko ha. Pipino, kamatis o buko. Aw. Ano kana kay puwa. Ano buah? Kau lagi kag baboy jabay? Di. Ha? Di. Samay mo? Sabaw. Sabaw. Tabunin ng basay nagluto ba ng gitar kay bugsa ah. Boleh dita maapod na. Boleh. Dah. Dah tabunin ta. Pagbili na maglima dah. Sudah naik uang? Sama? Awan? Mana? Asal betang? Tunggu. Bisa dah? Apa itu pak? Serigo. Taban, apanya? Ikuan bro.
Gue, kamu bundar. Tentang sana. Emil ba? Kita ya, Pak. Ini na. Cik, kasubur dah. Ini. Ada marah. Itu kan warna bisa pure, benar. Jadi itu lah. Selamat sa welcome home. Dihurot buka dulu Pak. Ikaw ang baik na. Di April yung bangka na kay bagong uli, bagong baba. Bangkal Korea. Iya, ikan baik ka. Ito ay pinino sama. Tidak boleh bukan. Ada yang tahu. Bukan mana minta bukan dong. Kebunan uban. Minta bukan dong. Ya. Mana gusto mo? Ay, mo na. Ipakaw yung Ay, lawak ka na. ipakaw na yung motor meron na pre. Alir na luto. Alir na luto. Nuhurot ka na? Kuangan pagani, kahulot na. Ini bang, mau order nga na. Bawin na. Pila na? 3.5. Siyempre, boy, labot na lumalihok. Nata. 3.5 gano'n yung budula. O ilabot lumilihok. Ay, lumalihok. Pila may libor. Minimum. Ang libor. Wala, dapiton ra. Big lah. Hindi naman ito pagbuta. Wag-walhon kan? Lakon. Kapit naman pala eh. Ini mananaw na. Ya. Apa? Ya. Wala. Pang finishing. Kita lagi balik ke kabaw. Kita. Ah, ijahay nag-zoom-zoom nagkaon. Ro nang stranded og terminal. Woi biyahe? Bijag barko. Ingane may basta mau magkaon, dipihan dot. Monitor daan kay para sure ba. Kapalabre may kakaon baboy gunsa daay. Ang ito gibate, di ganahan ang mabusog. Di na ganahan mo kaon mabusog. No ba sabi 110 over 70. Oh, uso ba dai ko alay. Okay, adyo usban. Wag ko ka po sa silog ba mo.